Bini! Tawad. Palitis ako pang pagwapa, be. Batigi kog na akong tanawa. Di na ako gwapa sa mga pananaw. Nani na ako gwapa. Taong naong. Ay, sagla ko ba? Ikuan. Palitas ako ni mo pagpagwapa para magwapa ako sa mga pananaw. Alisa! Sige. Ano daw? Walang diretso. Pagbaba ni. A few minutes later. Kulen. Talaga yatas hindi na ako. Baka pinabasok. Kana man anak ko pang pagwapa. Ganun. Ganun taluay man yung ipalit ko ah. Ano tingin mo ulit pampagwapa sa sawa? Kaya taluay. Nawala na yun kasi muhang saktong pangutok, no? Ano ka naman yung taluay ang imuhang... Ha! Oh, sige na. Hawa na. Palitan manong ko ni mo giginana. Ako na ito ka. Ikaw na ikuan na. Ikaw na hurutan na imuhang tanduay. Laan ang ayo. Bantay mo ulit hubog ha. Bantay lang yun. Hawa na, Dre! A few hours later. Ayan. Tanawa na? Hutok dyan lagi ni uli. Wadyo ko na sa'yo. No. Oh no! Wow. Mapasa ko sa taway. Tawag yung kitigit tanduay no? Makagwapo ang asawa. Ano ko siya pananaw? Siguro siya ng pagwapa ng tanduay.